Abi kog nangatulog mo, namata na pamaday mo, no? Wa ko magdahom nga mumata mo ron kay peting bugnawa la may ikatulog. Kisa man din ninyo ang wala pa'y absent sa inyong simbang gabi. Nakakompleto na, no? Sana all, no? You know, Zechariah o si Elizabeth, they are blessed by God tungod kay bisan sa katigulangon, they are gifted with a child. Kinsa may nag-idadiri og 60 pataas. Nga nangandoy pa mong anak, napamoy chance. No? Daghan pag chance. No? You know, tungod sa grasya sa Ginoo, gikuha sa Ginoo ang gitawag disgrace associated with barrenness. Kang dili manganak. No? O diya sa itong Ebanghelyo, pinpoint the value of silence. God speaks in silence. Muna nga si Zechariah, gikuhaan og tingog, no? He is rendered speechless after questioning the possibility of Elizabeth nga magkaanak bisan pa sayang katiguangon. I-question man niya ang Ginoo. No? Elizabeth, no? Peting lipaya kay nakaanak man. What is the lesson of this? Kita usahay, no? Daghan kayo tao isulti sa uban o niya dili maayo. Daghan kita isulti sa uban nga makasakit. Daghan kita isulti sa uban nga maghilak ng tao ng uban, no? Maglalisay. We should give the value of silence. Kung dili man ta makasulti og maayo sa uban o nindot nga mga butang, mas maayo palag maghilom na lang ta. Amen? Kaway-kaway naman dyan sa mga marites. Maghilom na lang ta. No, rather than to commit sin when using our words. Mana nga gipahinumduman kita, let us use our words, no, nga makatabang, maka-inspire para sa uban, makalipay sa uban, dili makadaot, dili makaguba og relasyon. Hinumdum ko sa ko ang mama nga every time nga pukawon mi niya labi na og mosimba yun ani, no? Pagpukaw niya na kitang mga batanon, dili kaapoy kayo, labi na og simbang gabi, peting sayuha, sikat-sikat, pabukot og habol, dili lagi ko, di ko mosimba. No? Akong mama, wag you say even a single word nga pugson ka, kasab-an ka, tungod kay nakasabot siya nga bata pa, no, tapulan, usahay, musimba, labi na og simbang gabi. Pero niabot yun ang punto nga naglalisay mis akong mama. Tungod kay the same thing, no? Pagpukaw niya, simbang gabi na, kinahanglan mo, simba na, mata na mo. Di madyog kumumata, excuse ako, kay katugon pa kayo. Nagiglalis, nagid akong mama for the first time sa akong kinabuhi. Iyon siya, dili yun anak nga pwedeng dili ka mo simba. Kay walay magmisa karon. Ay, pahari naman dihay ko. Simba na lang yun ko. At least, akong mama, gibuhat niya, nihatag siya o word sa kuha para makurikan ko para sa kayuhan sa tanan. Mana nga, kung musulti man galing ta sa uban, makaayo sa tanan. Makahatag og inspirasyon, makalipay sa tanan. Labi na kay karon Pasko man, no? Kanahan mo katagan mo na kong example ka na makalipay sa tanan. Kanang mo anak mo nga, Father Dongski, aduna ko'y Christmas gift nimo. Lipay kayo. No? Itestingi sa inyong silingan. Anaan niyo nga,
nakoy Christmas gift nimo, di ba? Lipay na inyong silingan. Rather than inyong daot-daoton na. No? Atong hatagan. Og dili man ta makabuhat, dili man ta makasulti, ana, kanang mga nindot nga butang, mas maayo pa maghilom na lang ta. Kaya basin kuhaan ta sa Ginoo og tingog sama ni Zechariah sa itong Ebanghelyo karon. Amen? And remember also, during the time of Jesus, kung wala kay anak with marital union, kung minyo ay mo, is considered sa mga Hudyo nga disgrace or punishment for sins. Kaya wala mo anak, mura ba og gigabaan mo. And Zechariah, as goes about his turn as a priest, kay pari ni siya sa iyang duty, niadto siya sa templo, no? And he may have prayed, nag-ampo siya sa Ginoo nga hatagan ni sila og anak ni Elizabeth. Maybe, ana yung pag-ampo, wala man gimension sa itong Ebanghelyo, but nag-ampo gayud si Zechariah nga hatagan siya og anak. No? Mga scholars, mga Bible scholars mo na ang ilahang interpretation. And thanks God, He granted, nag-grant yun ang gipangayo, giampo ni Zechariah nga magka-anak sila ni Elizabeth bisan pa sa tiguang na sila. Siguro menopausal na ni si Elizabeth pero nanganak gyapon siya. Here in the gospel emphasizes us the value of prayer. But to do our prayer, we need silence so that we can hear the voice of God kung unsa ang gusto niya nga mahitabo sa atoang kinabuhi. No? Usahay, wala na tayo panahon sa pag-ampo, labi na kung busy kayo ta sa atoang mga activities, labi na kung Christmas, no? We can make mga butang daghan kaayo, pero usahay makalimtan nato ang importanteng butang nga mag-ampo kanunay. Sa inyong pagmata ganinang buntag, no, sayo kaayo mo mga siguro aras 2 pa na mo nag-ampo mo pagikan ninyo, wala. Naway mo tubag kay way nag-ampo, klaro kayo. No? Dili na to nakalimtan, no? Basic things, pagmata, pasalamat sa Ginoo nga nakamata pa. Pagtulog, pasalamat sa Ginoo kay gihatagan kita og kinabuhi, nahatagan ta og restful nga pagtulog. Una mga basic kayo na, pagkaon na uban, wanay ampo-ampo kaon, labi na og litson, hinakupay diretso, wanay ampo-ampo. Bagkaon, ampo. Pag humagkaon, ampo. Basic kayo na, no? Mga ginikanan atong tudluan ang mga bata na, no? Aron sa ingon, masulod sila sistema nga hatagan yun og value ang pag-ampo. You know? But how can we make it that we are now so very busy, preoccupied of so many things, unnecessary things, in shopping, no? Pag-party, pagunahon ta kung unsay suoton sa Pasko, no? Daghan kayo ta og mga plano, pero kalimtan nato ang plano nato nga mag-ampo kanunay. Let us find time, my dear friends, to speak to God in the silence of our hearts. No, atong hatagan og time ang Ginoo that we may not be too preoccupied with so many things, unnecessary things, karong Pasko. No? Let us pause in silence to God para sa Ginoo, para madungog nato kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Labi na kung if we're going to make a big decision, kung unsay ato ang buhaton, kung unsay atong isulti, no, let us seek God's counsel in prayerful silence. Kaya ang Ginoo motubag gayud kanunay sa ato ang mga pag-ampo.
Gitubag na ba sa Ginoo yung pag-ampo? Wala pa. Nawala pa na. Na humana. Wa mo kay balong gitubag na day mo kay busy kay sa yung kinabuhi. No? Busy sa mga butanga. Walay kalabutan sa Ginoo. There are 4 ways God will answer our prayers. 4 ways, no? Una, mo yung ng Ginoo. Ginoo, natay pangayoon sa Ginoo, mutubag ang Ginoo. Yes, here is it. Muna nga, madawat dayon nato kung unsa to ang gipanghayo. No? Mangayo taog, sa unsa? Madawat dayon nato, mingon ta, yes, answered prayer gyud. No? Muna usa sa mga way nga mo mutubag ang Ginoo. Ang ikaduha, sa tong pag-ampo mingon ang Ginoo, yes, no? Pero paabot sa. Yes, but wait. Paabot sa. Ayaw niyo dali-dali. Muna ka muna magipangayo, labi na mag-wish-wish kay maabot, kompleto ang 5 siyam kami sa digalyo, no? Nadili pagyapon niyo madawat, ayaw mo kabalaka. Paabot ra mo sunod mi sa digalyo, no? Dawat talagi na ninyo, no? Paabot lang. No? Yes, but wait. That is the second way God will answer our prayers. Ikatulo, maingon ang Ginoo, no, dili, that is not good for you. No, dili na, maingon ang Ginoo. Mo, nagitubag na ta, nung wala dawata sa Ginoo. No? Mato siguro pangayo sa Ginoo nga, Ginoo, hatagi ko og helicopter, wa jud ko hatagi, tungod kay di ko kabalo mo drive og helicopter. No? Gatagan kog motor para kuhaan kog kamot, aron na ako'y time nga mag-ampo, Ginoo, kapuya, sakit kaya akong kamot, no? At least, gatagan ko na ako'y time sa Ginoo nga magpakiluoy ko. Kaya sa una, kikinilaging na kanabitawng usahay, bitaw gara-garaon kayo ta, no? Niya, kusog kayo padagag motor, na way ampo-ampo, mauni, tanawa, di gani mo mag-ampo, mapariha mo na ako, no? Ampo, yun mo. Ikatupat mo mutubag ang Ginoo, no, minsan no, there is the best for you. Na the best nga mo abot nato. Labi na ka ng mga broken hearted yan na maghilak-hilak mo, ayaw mo gool-gool. Kay napay mas mo abot nga gwapo nga magmahal ninyo. Amen. Mo na nga ayaw mo pagkawala sa paglaom. That are moto 4 ways nga tubag ang Ginoo sa ato ang mga pag-ampo. Musalig mo nga dawaton gayud, dunggon gayud sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. No, because our God is an all-powerful God. For nothing is impossible. No, He is a gracious God. Walay imposible kaniya. Kung iyang gusto, He desires to all of us nga magmalipayon ta sa tuang kinabuhi. Therefore, we should pray to God. With full faith, magsalig ta, trusting God can do all things and confident that God will give us what is para sa tuang kaayuhan, para sa tuang kalipay. And to believe is to ready for anything God may reveal and ask, and to receive God's word with trust and total submission, no? Ihalad nato sa Ginoo, isalig nato sa Ginoo, sama sa gibuhat sa atong mahal na inahan nga si Maria. What are our ardent prayers to God at this time? Unsa man atong gipangayo sa Ginoo? Are we open and ready in our hearts and minds for God's wonderful and surprising ways? Andam na ba ta? Whatever our answers, andam ta or dili, we should spend time with God and speak to Him in the silence